Gani, may pang tanong, nakaligot na, tagiya wala ako. Kapoy pa. Hindi kasi ko na paano binibiwas mo. Ano to ko, anak? Hoy! Dali, dali! Ingot anti ka. Pado na to, mag-dismiss ako. Asa pag-ikan ka lang? Ay, yes, Paghimutan to nito mga first dito na. Isip mo dula ng mga bataan ni. Ako ikaw ang sikap. Ako Wala na di Mars. LG root. Wala. Ako lang name naman. Oh, tutoy Mars. Ito pa nagpasingin lang na mo at Perdita. Naglabot siya ako Mars. Medyo kamupo na ito kasangin Mars. Nung ako yung Mars, kapit ay pasingin na na. Lain yung bana ako Mars. Dagot yung kung anak. Hala, ayun na. Dagot ko Mars. Ako kami na yung anak. Ipagdula sa mo na to ka. Pagdula sa mo na to. Ay, okay naman sa kumapasok. Ay, haplas mo di haplas. Haplas mo ti. Haplas mo ti. Haplas. Tambal sa mga panuhot. Uy, kadako ba ang mga panuhot? Haplas? Kuan, hubag-hubag. Sa kuan dira ka ng barang, may barang. Wala, barang. Ano siya daho? Kuan siya ka ng buhok-buhok sa kuan. Gabi-gabi. Ha? Oo. Ay, dili na palit. Ibigay na naman. Ti. Pwede man siya tilawan ti. Expired naman yung Ay, ikaw labi, tilawi kung ma-effect ba? Hindi siya mability. Kani mo mabili. Ayaw na, kani sulay. Nanay sulong, pinawala man. Ay, nati, kikuan man nati. Di, kalimughat man ni, ama. Tama na. Kalimughat. Lawi. Kung ano, ibig. Ano ba? Dapat will cover mo, yun mo will expose. Ah, siya will posting. Medyo ka basta mag-inos. Ah, dilagi mo palit. Diyan, di pait man siya ti. Basta na big. Ay, di naman ikaw. Ah, ano man? Basta namin gusto yan, bayin sa Ay, nako'y bahi nga chicken Mars. Ay, kinsa na siya? Kinsa na siya? Namalikat mga Pampilak plastic. Pampilak? Ay, katong nagtrabaho sa katong mga bar-bar. Yung ano, yung pamilikin, ano. Ginuok ko, karon pa po ka ng mga pampilat, mamaligyan mga ingon ano. Sidelines, Ah, tama daw. okay. Di mo ko pampilat, ma'am. Diyan pa yuki mo ko sa una bayot. Anong gano'n? Sikat ko dito. Kung babae nga ako, ang piling at paminaw. Si Alik, ay wala mo sila. Si Kuan. Oo. Kato na buros bito. Laylay ng bana, katong tag-upat ang bana. Muna, naglibo sa bana. Pasangin lang ni Perlita, nga kami. Ala, maapil siya. Ay, apil na nga chismo sa pagdito. Ay, yun ano siya, bro. Kagahapon mong buid kini. Palit siya ka ng kuan. Kuya yung bana niya. Ang katong barkada po. Barkada ba ito na to? Kanang kunsa ba? Itong tiguan? Oh, tiguan. Ay, dili. Payas pa ito papila. Paras, papila, pero wala siya sideline. Ikaw na kay sideline. Sino sa idol mo? Wala na siya yung sumala, wala sa hangin. Sige, ito siya kata sa plaza. Oy! Alis. Asa ka? Asa na pagkapaingon? Ay, naku tawagon. Saan tawagan? Ay, akong mama. Asa ko na mo. Si Mama si? Si... Ay, mga kauban siguro mo si mama kay pampila. Si Perlita. Abroad mo. Tawag kasi Mama ka na ako. Yung istorya na. Karon pa ko ka ng abroad daw yung mama. Maningilay ko ang lingding. Purpose pa siya ti. Alo, grabe na. Mga pautang. Ako sa abugas, wala dyan ko kadawat ato. Kami duha ni Kuan. Ako ti, nakadawat ko ti. 20 ka kilo ti. Ha? 20 ka kilo. Kadawat ka? Mama, tawag ka din mo nga. Ha? Tawag ka. Kato bitaw ang makabuok bayot na nagnaog ko kayo. Ma, kabalo ba ka nawa ang kabalo ma? Na yung banan, nakabalo na. Mo ba? Mani sa kulbitik. Ako king klarohon istorya. Huwag lang ma kay, dagaman ko sila gichika doon. Sa chika ako po nagpupichika ron. Ay, wala nalagyo ko mga amiga din eh. Maong na siya ka nang gakuan kagahapon. Nakasangin na ba? Nakasangin na naman ang ilan pwede sila mga nakuanan sila. Wala na ko kabaluan na kayo giga ko duty sa club. Tingnan mo makatong ako ang gigitabangan. Istorya sa inyo. Tumang uy. Mo to yun mo nga puro si Kuan. Abot na ko kinakita mo na ako siya ganyan na picture na. Binagros na siya buros ni Noon. Sa totoo sa man na yan eh, barang-barang. Ayun na ay, gipaktol siya mga bagay sa katong gipangbaligya ganito ba. Ulagi. Kabalukang murag-aaway sila ni Agat. Sa mga po na yung mama, bubag-bubag. Ay, ikaw. Alda! Ito nga buros yun. Ano di ay kayo? Bakit daw siya ni Ang init, di ba ang chismis? Pagkakatawa sa ay, wala kami sa Ya!
Mao jud na mo pangdam jud ay. Ay so, di ba kagahapon? Kagahapon kaya napicturean ako siya kanang ganina kinatagpuan ako. Kagahapon kay, di ba yan kay kapay. Hagas ka ba karon yang taran? Oh my God, speaking ay of kadibe. Uy, asa man pala ali dali? Uy, ali dali, Ali dali, uy. Uy, asa man Uy, pala? Perlita. Hello. Lagi na ko yung pasingilan ano. Hello, Pang. Ha? Oo, nako diri sa kuan. Nako diri karon sa ilahang Perlita kay ato na ko siya kay nakoy na dunggan katong agi bitaw nga dito sa Bekit. Nyuli lagi to si Perlita doon. Wala ka bulti. Dito sa bilang sila. Paminaw sa mukha ko yung istorya. Ako na lang tawagan si Bilang. Baka kay lagi ka pwede ka picturean. Ay, baka jud di ang. Yes, mama ka. Sa katinuod man. Napag istikas sa Perlita. Katuning aging si Mana Kani ko. ka dili tinuod parang. Barang Ipaktul daw. ka maingon niya. Anong ingon man siya nga dili tinor nga samantalang muambak ni siya. Sige daw. Nak kanang split. Wala. Ha? Ayaw ko ninyo kuan na kan. Di ba katuning agi ka? Palibasa sa inyo mga bauman mo. Wala. Di ko mutuwa na siya. O ya, kini siya, malipay din siya, ambak-ambak din siya. Tawag Basta, ani, gaba-gaba sa kaon. gaba-gaba. Pero gini, nak, ambak o katulo. Hala. Oo. Dili na tinuod. Yan tinuod, yan ang apil mo Paktul ambak siya kay ganung mo ambak man. Ano ang baka mo kakapil? Umo lagi gingon ni mga gipaktul lagi daw kanya gibarang daw agat lagi si Kinor. Over naman po na inana nga kuan, samantalang tanaw. Ma'am, nakoy tambak sa barong, ma'am. Aman. Tara. So, aman ni siya. Imno naman siya isa kaadlaw. Ay, Ditanan? Oh. ulat sa imna daw bi ko. Kay kung di na malaglag, tinuod na malaglag na. Nakiki na siya. Iparis pa rin siya, madam. Ana imna Sanda! Ko ang tamba. Paris. Sa kuan daw. Yan na magulo sa pusod, oh. Dili. Cross. Imno man siya rin kanipod. Sagol man na sila. Ay, dili, kay pang mayaman, pang pobre na siya, para na siya sa mga kuan. Kanang dili ka afford. Effective na siya mga sa barang gitma. Daw bi kung dili na paktul or ka ng barang, imna daw bi kay para mo. Oo, Jud. Anak na siya. Patadak na siya. Ayaw Patadak ko na siya. Dapat sulayin yung ma'am. Oh, dapat ikaw may una, kay ikaw may namaligya. Sulay ni sulay. Di para malaglag. Hindi kay para dili jud ka kuan ba. O pa naman akong balay dira. Ay, mo na. Ako na balay. Nagtrabaho na ba akong bana dira madyo? Pwede siya maputbol. At wala sa akong Perlita, kay mo naman siya nga akong anak, dili tinuod, gipaktol ko. How come nga paktol ko, nga samantalang muuyog pa ni, kusog ni muuyog. Atuwa sa dito Ay, madam ka. wamba. Ato ko na to sa barang. Ay bangin na siya. Pero ako ibahala mo kung ano. Asa may si Perlita? Ako dyan yung kununa ni, awayin ko ano niya. Perlita! Perlita! Saan ang gipa na bidaday? Gawas dira sa imong mansyon? Gawas! Language kung kunon ha? Anong ko ano man kunin mo? Perlita! Hoy! Asam yung pihanin mo? O sige. Asa si Perlita? Naglagot ka. Naglagot ka kay ko sa iya ha. Ay. Pantay siya. Ay. No, no. Ano rin yung ipangita? Si Perlita, imong inahan. Ako inahan. Ay, sorry, wala ra ba diri niya. Nakaw man to nada. Kinsa man to'y nidagan sa gawas. Asa sa likod. Agay! Kanding! Baka! Palukulo kong tao. Kanang kuan kita may mga kalamunggay dali madam kay magkutan ta. Ano may kalamunggay dira? Ay, chismis sa pulmo, mga chismos sa gitna palibasa. Like sa kamay lang. Kami na lang. Oh, si Perlita! Wala lagi.
So wala nga, bago lang ko nakakita sa iya nga. Kanding man tong niyaagi Naglago dito. ano naglago siya, bantay lang yun siya. Madam, nakita ko mo naman. Alam mo siya naman ang dagat sa dito madam. Ito, ay tago. Ay, tadawa lang dito kay Kanding ra ba tong nilipot dito? Oo nga. Kanding. else. Ato sir, Amo tanaw na madam. Madam, may TF. ay sige, magbayad ako ng mahal. Kuha, di kinabuhi. Sa sala sa ako, mama. Chismosa. Tabian, himantayon, uban pa, tachi. Maglagot ko ana. Mingon siya kini dili daw ni kikipaktul daw ni. Ano pagtulon man niya? Ay ikaw pa. Nahumok man jud kayo, impactful man na. Parehas na gid mo sa imo ang ginikanan. Klaro ano nagpuso do? Madam, wala siya madam. Oh, dili guys mo niya madam. Kani siya. Kani siya baka. Ang gusto mo sa istorya. Oo, ipakita ka ni mo ano. Sura ho. Ay, madam! O naman nag-istorya, nagibarang ka. Anong ningon man ka nga ako gibarang? Ay, istorya to siya madam. Ana sa kanya nga gipaktul daw ka ni Agatha. Kasi agad Ako, wala ako nagpakabanaan na inyong mga istorya, inyong mga chismis ako ha. Kay, ako nilabay lang, wala daw na samantala. O ya karon, sila nag-ingon nga ikaw daw kunin na nabi sa ilaha, ya karon dili ka mo ang Tinuod na siya. Kani pa ko Abi ko Madam, magkabata. iyang anak pa ko tayo. Yung anak pala mo madam. Sila may katapok dito sa relationship, sila may mga tabian, sila kachismis. Igor ako ni Agi, kaya na-duty ko. Bago ako naabot dito sa duty, wag yung in-entertain sila. Hala, dito bag siya. Hoy, ito bag imo anak. Dito wag mo anak. O, di ba niya ano siya ganang gibaran daw. Nilakaw biya Ayaw dayon tao ko. pangilom. Pag-abot ni mo, nilakaw biya yan Sagmao niya ako. Day. Sagmao niya ako, mama. Tinuod na. Ismok sa kayo ni. Madam. Oh, Hoy, mismo hoy. anak na ha. Hoy, kay katong naay akong barkada dire ni Adto. Mismo. Ano man? Chismis ka sa akong mama. Ay, Siya yung mama. Sa yung mama. Dayon, niingon siya nga, ingon gibarang, di ba niingon siya nga gibarang niya si Oh, gibarang. Turo dito ka ng anak. Basing gibarang na siya ni Agatha, kaya nag-away man na sila. Murot akong giingon. Kung karon, ingon ka gibaran ko. Subot pasabot ikaw nagbarang ani. Ay, sige. Sabay ni Agatha. Ha? Agata. O yung niya ay. Muna ho. Sila may naghimo lang istorya, igo lang ko nagkuan. Nagsumpay sila. Wala ko isala. In the first place, sila may mga chismosa. Igo lang ko naminaw sa ilang mga istorya. Ikaw po na, dili na dapat ako imong basulon, ako imong kuan nun. Dapat ako imong labanan. Ma'am, bisag unsa yun lang pa istorya dira, ma tinuod ma. Dapat imo kong labanan kay inahan ko nimo. Hoy, Wala ko nakita sa imo ha. Nganyong nag-away-away man mo nga mag-inahan man mo palibasa pareho mo man chismosa. Asa man ang tabi ka ni karon ngayon gipaktul ko nga samantala mo na gawas ng istorya. Nya karon ka na sila, unsa man na sila? Tinuod man dito yung. Oh, tinawag man ka niya niingon ka nga. mga chismosa. Hala, dili mismo siya may ningon nga gipaktul daw ka. oh, Sila pasangitan ko ni gitawag. Tungod sa ilang pagka nagkumog si Mol, sige lang na sila batakan. Isa may kumulong ang Smooth. Hoy, nakalipkan ka ng ka. Kani sa ilagom pero mga pula amo ah. Madam, na siya maligyagan niya nagisut-sutra. Sila may mga tabian, sila may mga chismosa. Dito may mga How dare Sa you. kuha ka dapat You're nothing but a second grade trying hard. Coffee cat. Palibhasa mga chismosa kayo. Pasensyahan tayo. Wala akong kasalanan, madam. Mga animal mo tungod sa inyo ha. Nabasa. Nabasa. Panglayan mo tanan. Di mo mga gwapa. Ay, grabe siya. Anak, tinuod. Tinuod na puti ang kita. Nabuong na kasi. Bayot, bigla ito. Nagruto sa ma'am. Laboy naman siya. Dapat